Usa sa ginahula sa mga tawo nga mobiyahe tanggob usamis tanggob nga molabay ni anang tulay sa barangay Labinay ug Diguan ug dako ang ilang katingala sa maong tulay. Gipasabot ni Pilahia Dahilog ang Administrative Officer 4 ug Designated District Public Information Officer sa DPWH Misamis Occidental District 2 nga namugna ang maong proyekto tungod kay dunay mga higayon nga ang daan nga tulay ang gilapawan kini sa tubig baha. Aron malikayan ang dili maayong panghitabo, gibuhatan kini og laing tulay tapad sa daan nga tulay. Daghan na nag-wonder ngano nga naitulay nga na sa both side kilid-kilid. So it happens as per our construction chiefs yang explain why. It's because it happens nga nagbaha daw ato na time night time nga nagbaha nga ang katong tulay is nakapawa nalapas dito. Nalapas dito ang tubig. So mo dito na project nga botanog tulay nga habog. So patingan mag-wonder nganong nakatulay diri na tulay sa kilid both side. So ano din na siya, botan pa to siya approach. So botan pa to siya sa ubos nga dito magian. Kay in kaso og taas ang tubig, dito siya moagi ang mga sakyanan. So pareha bitaw dito sa bungbong mana kanang. Nga naiubos nga tulay. Bungbong pulot mana siya. Tingnan naiubos na tulay, napoy diri habog na tulay. So inanay din siya nga kaso pero kana siya duha lang diri nga side. So botan pa siya approach. Si Pilahia Dahilog, Administrative Officer 4 o Designated District Public Information Officer sa DPWH Misamis Occidental District 2. Ang nasangpit nga tulay ang wala pa kini mahuman sa pagtrabaho o gikatakda nga tiwason kini kung aduna nay pundo para sa maong proyekto. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.